CCTV footage sa mall nga nabiktima sa pagpanuli sa mipakita sa mapahangason nga binuhatan sa mga suspitsado. Hangtod karon gipangita pang ubang mga responsable kay nakasibat man human sa maong pagpanulis. Ano ang live update ni Nico Serino. Nico? Yes, Bob, pinaagi sa CCTV nakuhaan kining mapangahas nga pagpanulis sa jewelry store, pawn shop o money changer sulod sa dakong mall sa may barangay Bakilid, Mandaue City. Nakakuha ng kopya ang Mandaue City Police sa CCTV footage sud sa dakong mall dihang nahitabo ang pagpanulis. Kuha kini sa lobby samtang gibiktima ang stall sa money changer o jewelry store. Makita nga nagpanik ang mga tao human may deklara og tulis ang mga sospek. Mano-mano nilang gipangbuak ang bildo sa estante dayon dali-daling gihakot ang mga alahas o kwarta. Sa lain nga CCTV footage, makita ang pagsud sa mga sospek sa likod nga entrance sa mall. Yanura ang pagtion og armas sa gwardya ug pagdisarma kaniya. Sa hagdanan sa mall, tupad sa elevator, dugang mga gwardya ang gipangtiunan usab sa mga suspitsado. Gipahapa sila o gibantayan sa usa sa mga sospek samtang nagpadayon ang tulis. Ang jewelry store nga apil sa nabiktima, aduna man untay gwardya apan wa kini makaugpo pag-abot sa mga sospek nga mihamag kaniya dayon tion og armas. Gipangsaka sa mga sospek ang mga estante dayong gihurot og hipos ang tanan nga alahas sudlang sa pipila ka minutos. Human sa insidente, daling nisibat ang mga tulisan, bitbit na ang mga bag nga gisudlan sa kwarta ug mga alahas. Pipila kanila misakay og motorsiklo pagawas sa mall. Padayon pa ang kapulisan sa pag-ila ug pagpangita sa uban nga responsable sa krimen. Posible na pagita diri ay tighten naman natong security measures regarding sa kanang manakay sa mga pambot nga may dag kuan backpack na bisa magilis-ilis og t-shirt ang among ipaliti ang kanang may backpack kung sa isud. Suma pa sa mga otoridad, planado ug organisado ang pagbuhat sa krimen. Possibility na di na siya basta-basta magprenda dayon tungod sa kadaghan ba. So maginamay ginagmay di po na sila kuan kay naapay kwartasan na nakuha nila. So possible katong kwarta na kuan namo ilang gasto-gasto. Kung manay kuan sa pagprenda baglayo pa. Make sure as well that the local police, as I was saying, will not lower their guards, especially that the Burmans are already around, and we expect that even robbery incident would increase, no, based on the trend. Pabilin pa ba nga gisusi o gipaladban sa kapulisan ang ilang investigasyon o sasab sa gisusi o gitutukan nila kung doon na ba'y anggulo nga inside job kabahin ning maong insidente. Samtang gipahibaw sa kadagkuan sa MCPO nga ugmang adlawan na nila hayan mapasaka ang kaso batok sa mga dinakpan, lakip na ni atong mga at-large pa nga mga suspects nga padayon pa nga gilocate karon sa kapulisan. Bob. Thank you so much, Nico Serino, sa imong live report.